Gipahigayon kag buntag ang send-off ceremony sa mga peacekeepers alang sa umaabot nga Sinulog 2026 celebration. Ini ang report ni Alan Domingo. Unang ipahigayon ang send-off mass sulod sa Cebu City Sports Center nga gihalad sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño diin gidala usab ang imahin sa balaang bata. Kining mga tropa karon sa akong background, kabahin lang ni sila sa mga peacekeepers nga mopatuman sa kahabsay ug kalinaw alang sa labing dako nga kasalugan dinhi sa Sugbo. Mitambong ang 6,657 ka mga peacekeepers nga naglakip sa 2,816 ka mga sakop sa Philippine National Police, 145 gikan sa Bureau of Fire Protection, 1,688 sa Philippine Navy, 637 sa Philippine Army, 324 sa BJMP, usa ka gatos gikan sa Philippine Coast Guard, 20 sa DOH, uban usab ang CCTO ug ubang mga force multipliers. Gipanguluhan ang kalihukan ni Cebu City Mayor Nestor Archibald, Police Brigadier General Rodrigo Maranan ang Regional Director sa PRO7 ug mga regional heads sa nagkadaang ahensya sa kagamhanan. Gisunod usab dayon ang send-off ceremony proper, din ipahigayon ang blessing sa mga peacekeepers. Apil na ang tanang kagamitan nga naglakip sa PNP patrol cars, ambulansya, mga motorsiklo ug uban pa. Gipaniguron lang tanan nga makabot ang tinguha nga mamahimong hapsay ug malinawon ang pagsaulog sa dakong kalihukan sa Dakbayan Sugbo, ang kapistahan sa Señor Santo Niño ug ang Kulturanhong Sinulog 2026 Festival. You are the backbone of this celebration. Your presence ensures peace, safety, order, and compassion amid the crowds. With the thousands of able bodies here this morning and with the hundreds of mobility resources, I am sure that the security plan will be implemented flawlessly and it will be executed perfectly. Samtang gibida sa Police Regional Office 7 ang gihulagway nilang state-of-the-art nga mobile command vehicle nga kompleto sa kahimanan sa monitoring sa kalihukan sa mga tao din 24/7 ang operasyon ini. Kini ang labing unang mobile command vehicle sa Central Visayas nga gamiton dili lang sa Sinulog kundi hangtod na sa ASEAN. Kabahin kini sa PNP Modernization Program. Gihangop og gidayeg sa mayor ang hugot nga pagpangandam ug pagsiguro sa kapulisan ug sa ubang mga government agencies sa kalampusan sa Sinulog 2026. Sa pikas bahin giklaro sa LGU ug sa PNP nga way mahitabo nga signal jam atol sa Sinulog 2026. This is a state-of-the-art command vehicle. Dito natin i-monitor yung lahat ng activities ng Sinulog. Makikita natin dito yung mga drone shots natin, mamomonitor natin yung mga body-worn cameras, yung ating mga alternative recording devices. We're very happy nga nangulo si RD Red because although dako kaya ang scope, gitagaan nga importansya ang syudad, and makita ninyo, hibuong ko nganong na may taga-Bohol Red. So this is a way of telling you that the region is actually helping make Sinulog peaceful and successful. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.